inyong pagkadungog sa atong ebanghelyo, inyong mahinumduman nga kining maong ebanghelyo, kumon kaayo nga gigamit panahon sa kasal. Kay naghisgot kini og gugma, ang gugma nga gisugo ni Kristo kanato. Gani siguro, mao kining ebanghelyo kung nakahinumdum kamo, nga mao gyud gibasa niadtong gikasal kamo. Ang balaod, ang pagpahayag, may tungod sa kaimportante sa gugma diha sa atong kinabuhing Kristohanon. Tulo ka punto ang gidugtong ni Kristo niini. Ang kamaturan sa gugma, ikaduha, ang gugma nga tinuod gayud mao ang musunod sa iyang pagtulunan ug ang tumong nining maong gugma aron ang atong kalipay mahingpit. Gugma, pagsunod kang Hesus ug kahingpitan sa atong kalipay. Kini gayud ang atong ginapangita matag karon ug unya nga masinati nato ang hingpit nga kalipay sa atong kinabuhi. Busa kita gimanduan ni Kristo, gihatagan na kita karon sa formula kung unsaon nato nga makabati ug makapuyo kita sa hingpit nga kalipay. Ug simple lang kaayo, mao ang pagpuyo diha sa gugma. Apan kibalo kita nga kining maong gugma nga gingon ni Kristo, dili mao ang gugma nga gipasiatab sa atong kalibutan, kundili halawom nga gugma nga gitawag nato nga gugma sa sakripisyo. Ang gitawag sa Grego nga agape. Ang gugma diin naa ang fellowship. Diin diha sa fellowship, ako maghuna-huna na sa akong fellow, sa akong isikataw, kung unsa ang mas makaayo diha kaniya, bisa na kini nagtawag kanako sa pagsakripisyo sa akong kaugalingon. Diha ang kahingpitan sa kalipay nato mga igsuon. Ug kumingon kita, tinuod ba yun na, Father, kay wa man ako na-experience. Tanawa nga itong patron. Tun-i ang kinabuhi ni San Jose. Makita nato nga matuod gayud siya, bisan wa pa kini gisulti ni Kristo, matuod na niyang gipuy-an sa iyang kinabuhi. The sacrificial love. Nga diin, wa na niya gihuna-huna iyang kaugalingon, kundili ang tanan, iya nang gitumong diha sa pag-amuma kang Kristo ug diha sa pagprotektar sa atong mahal nga inahan sa Birhen Maria. Diha nagliyok ang iyang kinabuhi. Kanuman, kay ang maong kasinatian nagtawag kaniya nga ang gugma i-concretize diha kanila, bisa na kini nagdala og dakong sakripisyo apan makita nato nga sa kinabuhi ni San Jose, hilo man siya, wa may pulong, puro man ang pagbuhat, apan naagayod ang iyang pagkamalipayon. Ang iyang kalipay hingpit, bisan og wa siya makakita kang Hesus sa iyang kabanhawan, bisag wa siya makakita kang Hesus sa kabantugan sa iyang gihimo, gipangtudlo, sa pagbanhaw sa mga minatay, wa siya makakita niini. Pero ngano man maingon ta nga hingpit iyang kalipay, tanaway ang mga titulo. No? Tanaway ang mga titulo. Nahangto na lang gani sa kamatayon, na maingon kitag patron of happy death. Malipayong kamatayon. Mga kaigsunan, sa atong kinabuhi, ang pinakaguol yun nga atong masinati, matag karunugon niya ang kamatayon, di ba? Way kalipay ta makita sa kamatayon. Apan,
Kining pag-ingon nato nga si San Jose may patron sa malipayong kamatayon, na makaingon kita nga kung patron ka sa malipayong kamatayon, mas malipayon ka sa imong kinabuhi. Kay kita gani malipayon tao sa atong kinabuhi, pero kung mamatay na, baha ang luha Pero diha ka San Jose, bisan ang kamatayon, nakahatag kaniya og kalipay og kahingpitan sa iyang kalipay sa kinabuhi. Kagusto gani niya nga ipaambit kanato nga iyang mga spiritual children. Busa mga igsoon, ang sekreto balik sa gisulti ug nadungog nato sa ebanghelyo. Mao ang gugma nga sakripisyo sa pagtuman sa kabubuton sa amahan sa mando ni Jesus dinhi kanato. Subusa mga igsoon, karong adlaw, laing adlaw ni San Jose nga atong debosyon. Palaw mo nato ang maong adlaw sa atong pagkadibuto diha kaniya, diha sa mga perspektibo. Ang perspektibo sa pagtan-aw nga Lord, gusto gyud kong mahingpit ang akong kalipay. Taliwala sa mga challenges, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga hagit o problema sa akong kinabuhi. Tudloi daw ko sa pamaagi sa ni San Jose ang akong spiritual father. Naunta, mahingpit ang kalipay, pinaagi sa pagpuyo o pagsunod sa kabubuton sa amahan. Dili kini imposible. Nasunod kini sa mga apostoles diha sa atong unang pagbasa. Tungod kay nining atong unang pagbasa, mao kini ang ang diin naghimo ang simbahan sa primerong sinodo. Primerong sinodo, diin tapok ang mga apostoles, uban kang Pedro o kang Barnabas, na nagtapok sila ang gihisgutan unsa mangyud nato kining himuon, desisyonan diha sa kinabuhi sa mga hintel, nga kinahanglan ba sila tulion aron mahimo nga sumusunod ni Kristo o dili. Nining ang anga si Pedro, ang unang Santo Papa, nagpadayag ug iyang gimantala uban sa kadasig sa Espiritu Santo nga ang pinaka-importante dili lamang ang ritual nga himuon pinaagi sa pagtuli, kundili ang pagsunod gayud sa kabubuton sa Dios. Ang pagpuyo gayud diha kang Kristo, ang pagsunod sa balaod sa gugma ni Kristo. Nga diin kini nagdala kanila ngadto sa pagtan-aw, nga diin ang mga hintel o mga Hudiyo uban sa kaayo sa Ginoo pareho ra, ug sila parihong gitawag sa pagtuo kang Kristo, ug ang matuod nga pagtuo anaa kanila nga diin diha sa ilang kinabuhi, ilang gipakita sa pagpuyo sa maong gugma. Mao nga ang resolbar. Dawato nato bisag di sila magpatuli, basta musunod sila sa kinabuhi ni Kristo. Mao na nga naay mga compromise nga gihimo diha aron makabot gayud ang matuod nga pagsunod sa gugma isip balaod nga gihatag ni Kristo. Namingon sila, sige, no? Ayaw na lang, dili na lang nato hatagag dakong pagtagad ng pagtuli. Kini atong hatagag pagtagad. Nga unta ang ilang dili sila makighilawas ngadto sa ilang mga igsuon o mga duol nga parente nga sila no, sama sa uban nga dili mukaon og hugaw nga mga karne, sama sa gisugo ni Kristo, kinahanglan nga sila magpuyo diha sa pagtuo gayod sa Ginoo. Kining tanan mga igsuon,
nahimong kabahin sa atong pagkasimbahan. Diin ang kanunay hagit sa gugma ni Kristo, isip simbahan, dili lamang personal, kundili communitarian, nga diin gilantaw nga ang importante gayud nga mapadayag nato ang atong pagsunod kang Kristo. Kung atong lantawon sa atong parokya, naa kini. 2 years ago, no? Gimugna, no? Unya gibendisyonan sa atong obispo ang atong Confraternity of St. Joseph. Lain nga kamugnaan, dakong hagit. Apan para asa man para lang mag-uniform ta green? Para lang ba ni nga mingon ta nga kami lain kaysa uban? Para lang ba mingon ta nga kami makadawat og grasya nga pinasahi gikan kang San Jose? Dili. Mao gihapon ang tumong nga ang confraternity, ang atong debosyon diha kang Kristo, kang San Jose, no? Maggiyahan diha gayud sa atong pakigsuod o pagsubay sa mando ni Kristo, pagsubay sa kabubuton sa Amahan. Kini mga igsuon, dili mabag-o isip kinabuhi sa simbahan. Subang hinaota nga di ay kining atong pagpalalom sa debosyon ni San Jose, dili lang pagpalalom aron mahimo kitang unique sa uban, kundi ang pagpalalom aron unta pinaagi niini mas mapuy-an ta ang atong nadungog sa ebanghelyo o mabato na nato ang kahimpitan sa kalipay diha sa atong pagpuyo nining kinabuhi.